Mga residente nga nagpuyo ilawom sa Rio de Oro Boulevard sa Cagayan de Oro City ang nakatakdang papahawaon sa lokal nga kagamhanan tungod sa kadelikado sa ilang kahimtang. Apan ang mga residente adunay hangyo ngadto sa gobyerno. Ani ang report. Subay sa pagpanguna sa Office of the Building Office kun OBO, City Housing and Urban Development Department kunchod ug Technical Working Group sa Rio de Oro Boulevard, nakatakdang ipatuman ang demolition order batok sa mga residente sa Barangay Konsolasyon ug Puntod. Ang maong order para sa mga residente nga nagpuyo ubos sa Rio de Oro Boulevard, partikular katong mga anaan na himutang sa duol sa suba. Labi pa nga ginakonsidera na kining danger zone tungod sa risgo sa pagsaka sa tubig sa suba matag magdaot ang panahon. Sanglit na plastar na kining Rio de Oro Boulevard diri sa Dakbayan. Kining mga nagpuyo dapit sa may suba nga bahin, pipila ka adlaw na lang ang gihatag sa ila aron muhikling sa ilang mga panimalay. Labi pa nga gikonsidera sa LGU nga kining dapita usa ka no build zone. Hinungdan nga kinahanglan gyud silang muhawa sa ilang lugar. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang mga apektadong residente. Nasaksihan sa team ang ilang kahimtang nga anaa pabor sa Cagayan de Oro River ug ang dakong Rio de Oro Boulevard Dike Project ang nagbulag sa suba ug sa sentrong bahin sa syudad. Apan ang mga residente wala makauyon sa planong demolisyon sa lokal nga kagamhanan. Usa na ni ana si Nanay Lina, kinsa sobra 40 ka tuig nang nagpuyo sa Isla Bugnaw sa Barangay Konsolasyon. Alang kaniya, dili gayud siya muhawa sa iyang balay kung walay plastar nga relokasyon. Ang akong paninda lang sa kambingan. Kapaninda ko, balon, itlog, ana. Yung kaso kung mahaba, may asal mapuyo, wala may balay. Yung maabang pa may balay, wala rin sa kaon gani. Maglisod pa gani ka. Susama sab ang sentimento sa residente nga si Marlene Yoren. Hinoon, andam kuno siya muhawa basta lang maayo ang offer sa ilaha. Maluoy unta mo sir kanang naa karon sa gobyerno nga makasabot diri sa among sitwasyon. Kay dili ba ipudlalim nga muhawa lang ni diri sa among gipuy-an. Hinoon, aduna na inisyal nga panagstorya ang mga residente ug ang TWG sa Rio de Oro Boulevard, Obo ug Chud labot sa ilang kahimtang. Magpadayon matod pa ang diskusyon hantod nga makaabot sila og tukmang kasabutan. Kung bansa na magpapang ng natin na, di ko sigurado kung muna ba yung sinagpili. Sigun sa mga katong 1992 ng New August, ang giman ay pinahali ko na. Bukas ang muna ba yung relocation. After 1992, medyo duha-duha na. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.